everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ka aming pasaylo na hayop. Kamatayon rin imong pasaylo. Sorry gid kayo ha. Naikog kay ko pero salamat kay timing ani kasabdi ay. Demonyo ka, Dennis! Mamatay ka! Uy, helikopter ni Suji! Dili! Kalma lang. Hinay niya siya pasakay sa auto ka ng muralagwa siya maunsa. Kainga na silang hinayang. Di nga silang dagway ninyo. Hinaya. Agaka siya. Kaya magkaingon ang magkita nga muralagwa lang siya maunsa. Ha? Hinay. Kana, ingon na ana. Araman di ay na. Okay. Ipaimutan kong mayo. Oh, paimutan kana. Ingon ana. Alright. Dito mong uban sa usa ka sakinan. Okay, move. Ibaw na mo kung si ang buhaton. Ha? Kalma mong maglakaw ngadto sa usa ka sakinan nga murag lain tayo nahitabo. Oh, milingi pa. Move. Okay? Right. Up. Sir, hiyang tahanan ng van. Alright. Larga. Kinahanglan nga taas-taas ang iyang pagkatuog. Boy, ang binang ipataguan ko nila. Thank you, boy. I-injection nato ni Vicky. Aron sa inyo niya na mataas-taas kayo ang iyang pagkatuog. Kanindot pa binawon siya. Go in town pagtuslog na ko sa dagom. Vicky, katugog maayo. Kay daghan pa kay kog buhaton nimo. Choy, ibaw ka nag-asa tapadong, ha? Mayo gani kay may issue din og search warrant si Judge. Bay! Unsa tubong? Usba palihog. Klaro ha palihog. Kanang atong ikasugat nga 10-wheelers. Kanang duha ka 10-wheelers. Usa na sa mga gikargahan sa mga illegal suds. Pagka kayong kapal na gitabon sa mga kargamento, naapay nagsunudo. Makaugya po. Pagka kayong kapal na gitabon sa mga kargamento. Yes, Andy. This is Red Ink. Come in over. Come again, Sandy. Copy. Out. Api ni mo, Sarge. Naghanag kaayong mga 10-wheelers, Colonel Dennis. Usa ka to sa iyang mga 10-wheelers. Kartong nasungatan. Nakuha ni mong plate number, Sarge. Kuha bog. Thank you. Unsa balita sa Sandy, Guryo? Matod pa ng Dilpin Tuhinog ni Mario Rigamo, bay. Nag-standby na sila. Nagpaabot sila na to. Good. Tawag ang nag-checkpoint. Ihatag ning duha ka plate number sa duha ka 10-wheelers na dili padugan itong kasugat. Yes, my Sarge. Pistol 1, Pistol 2, Pistol 3, and 4. Come in. Pistol 1, Pistol 2, Pistol 3 and 4. Pistol 1, Pistol 2, Pistol 3 and 4.
Bolton. Inaya ninyo si Vicky. Tada siya sa sud. Dito sa bathtub kay ako pa siyang digoon. Ha? Usbara palihog, sir? Okay. Yes, sir. Thank you. Thank you, sir. Bye. Wa sila mahibaw ko na si Dennis. Lain na dahil may takeover sa iyang unit. Dili na di ay si Dennis. Gilisa na di ay si Dennis. Pero hain siya. Hain si Dennis. Mauni, miss. Yes, ma'am. Thank you. Hello? Mga kunching, mangutana unta ko. Oh, Jolie. Oh, unsa man ka na? Na si Vicky? May gilakaw pa. Oh, si Erning. Doon na sa gilakaw. Nga man unta. Kining wa maanha diha si Dennis, ma? Si Dennis? Wa man. Nga man mo ari di ay siya. Kuan, kining ambot. Abi man gud ako na siya diha. Wa man gud siya sa iyang opisina. Lain na may naglingkod ay sa iyang opisina. Ha? Sige, bye. Jolie? Ngano ka? Sa man kay nahita po? Giilisa na di ay si Dennis. Gawas mo din eh. Sige ba mong tutok? Bantayan ninyo ang gawas. Boy! Sir. I-check kung noon sa nailakaw sa atong ginispatchar. Yes, sir. Sige, paggawas ka mo. Vicky, di ko on kauna na ko, ha? Oh. Di ko on tagag maayo. Sapunan, ug lugdan og maayo. Sapunan, ug lugdan maayo. Sapunan ug lugdan maayo aron limpyo ka kaayong makig-uban ako sa Maya. Naman ako kubo ning imong gisuloob, ha? Unahon na ko ning imong ibabaw, ha? Kasugting bayas dughan ni mo, Vicky. Pero di dyo kumutuo nga wa pa ni kapika pang Erning. Nindot lagi kang bayhana ka. Nabihan ka kanindot. Hay, defend si Mario. Taray, paingon din na to ba, Sarge? Sarge! Di ang mapa, Sarge. Oh, nagabot-abot ang mga kauban na to ba, Sarge, oh? Mauni ang nimutangan sa mga kontrabando ni Dennis. Saksi ko kaning napita, Sarge. Dili ni masayon-sayon sa pagsuod. Ubay-ubay ang mga sakop nga niya din eh. Pero nagtuo ko ang kumpiyansa kay Dennis. Tungkol kay nagtuo siya nga ang sama nato pulos nagatiman karon sa atol ning transition period sa atong bagong gobyerno. Husto kay ka ba, Sarge? Go ahead, Sandy! 5 10-wheelers apprehended. 5 10-wheelers apprehended. Ba, Sarge? 5 kuno ka tinwheelers ang ilang dinakpan. Good. Alright, istudyohan nato kini mo mapa. Dali mo.
Sa bunan takagbayo. Sa bunan takagbayo, Vicky, ha? Abi mo, kamay lang kayo nagpabilin sa akong pagpugong. Lami, karang kayong kumut-kumuton. Tingbon ako, Vicky. Tingbon ko lang unya dito sa kama. Sa man kay nadugayan ni Vicky. Wa pa man siya mapalik din sa ospital. Makunching? Oh, Jolie! Ay, kung si Erning o si Vicky ang imong tuyo, wa pa sila mapalik sa ospital. Ay, ambot ug hain si Vicky. Pero si Erning hinuon, tungod kay dili padugay nga mi-assumer na si Cory pagka-presidente, natural lang yung tingali nga linga kayo sila si Erning pagkakaroon. O, unya, nakontak na nimo si Dennis. Dali, lingkod. Kumusta naman si Papa Miguel, ma? Ay, usa ka milagro ang nahitabo, Julie. Dili na ipadayon ang operasyon. May tambalan silang nakaplagan nga mooy isustenir sa iyang kidney problem. Salamat sa Ginoo. Ayaw lang kalain, pero ambot unsaon ako pagsugod ang maong pangutana bahin kang Dennis. Wa ko'y lang ikasulti gawas ra gyud ani Julie. Kausara gyud ang kinabuhi sa tao. Ug di na gyud nimo balik pa. Wa na gyud pagbalik ang matagutlo o adlaw nga mulapay sa kinabuhi sa tao. Busa, angay gid unta kining ampingan. Mauunta si Dennis. Dili unta angay niyang usikan ang mga adlaw sa iyang kinabuhi nga gipahuwaman sa labang makagagahom ngadto niya. Ayaw pagkawa sa paglaw. Mas nabuton si Cory. Buutan si Cory. Buutan siya nga pagka-president. Giisip siyang inahan sa nasod nga Pilipinas. Bay Sarge, lain 10 wheelers ang dakpan. Why nakalusot sa ilang destinasyon? Good. Bong, Nagpaabot ang tanan si Mang Mando, sir. all right. Execute Plan A. Repeat, Plan A is on the green now. Repeat! Plan A is on the green! Go, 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 go. Plan A! Plan A! On the green! Sarge! Nialarma na sila! Nagpabuto sila ko na. Engage! Engage now! Engage now! Kailangan ng kukuba, tani! Baka kailangan ng kukuba! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.